Mga igsoon, hinumdumi sa kanunay nga God is the restorer of what is broken. Bisan unsa pa igsoon ang mahitabo sa imong kinabuhi. Bisan unsa pa ang imong mga pagsulay sa imong kinabuhi. Bisan nawad-an ka sa paglaom igsoon. Bisan unsa ang imong gibati sa imong kasing-kasing mga kaluyahon, pagkadismaya sa kinabuhi, igsoon hinumdumi sa kanunay nga i-restore kagayud sa Ginoo. Salig ug ampo lang kanunay sa Ginoo igsoon ug dili kagayud niya pasagdan. Ang Ginoo igsoon mao gayud ang best doktor sa matag usa kanato. Busa igsoon kung unsa man ang imong mga problema sa imong kinabuhi, ayaw gayud tapusa ang imong kinabuhi igsoon kay dunay Dios nga mo restore ni ana. Jeremias 30 bersikulo 17. Ipahiuli nako ang inyong kahimsog, ayuhon ko ang inyong mga samad, bisan pag nag-ingon na ang inyong mga kaaway, gisalikway na ang Sion. Bisan pag wala na nagtagad kaniya, ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga bisan unsa pa ang kasakit, bisan unsa pa kadawon ang imong kinabuhi igsoon, i-restore og i-heal kagayod sa Ginoo. Ayaw pagpakawala sa paglaom igsoon, bisan pa og moingon ang katawhan kanimo nga wala na kay paglaom aron makabalik sa imong normal nga kinabuhi, aron makaangkon og maayo nga kinabuhi. Ang Ginoo nagsaad sa matag usa kanato. Nag-promise si Lord sa matag usa kanato igsoon nga i-restore ta niya, ibalik ta niya kung unsa nga atong kinabuhi kaniadto ug mas labaw pa kung kita mo salig ug moampo ngadto kaniya. God bless sa tanan.